Mong mga buang. Uy, asa nga tao aning balay nga wa na mingaw may kaayo. Ay, Kristi, giatay na tuog mang animal, wa pa hinikay, hoy! Bangon na! Unsa man ni kaliro? Nagalungag na mo? Panuway, wa man din hinikay, di ay napaininit, bugnaw pa kayo sa timos, itoy! Animal! Uy, di pa ka, mabangon, martilyo unta karon! Hoy! Bangon, bangon, bangon! Wa kay hinikay! Bangon, bangon! Paghikay dire! Nakawan lagi sila na. Na, kawis lang mama o papa. Usaon man ni ron. Kita kalapos dito ron. Kapoya, bugay ni mo si pangupaw, oy! Chay kapoy, buanga ka! Nagtulog-tulog na practice pagkag pagkamatay unya wa kay hikay dire. Bahala mo din walay hikay niya wa man kaon ay. Oh, utro pa ning mga animal oh, di sa mo gikan. Ah, dito lang mimigikan god. Gikan. Pareha ka mo sa inyong amakan, nagsila katulog, ikaw pod gasige galaglag. Kinsa man babae mo kauban? Manguyab. Uyab. Mo na imong uyab kat tiguang pa man nako. Sudla min drama pe kay init kayo. Unsay sunod? Mo nang dagway sa imong uyab pasudlon din kay sa. Kamong mga buang.